langit panita karon. Usa ka kabayo nga maputi siya nga nagkakapabayo. Nini mao ang gingangalan, makinumanon maninatudong, ug sa pagkamatarong nagahungkong nagapangguba. Ug ang mga mata ingon pasiga sa palayo, ug daghan nga mga diadema sa ibabaw sa iyang ulo. Ug may nasulat na usa ka ngalan nga wala bisan pinsa, kada kasabot ang dili siya ragayon. Ug siya sinuloban sa usa ka panakton nga natina sa dugo, ug ang iyang ngalan bitawag ang pulong. Ang pulong sa Diyos, o ang mga kasundalohan sa langit nagasunod kanya. Nga nananagkabayo sa mga kabayo nga maputi, na sinuloban sa lino nga manipis, maputi o makilo. Ug sa iyang baba nagagula ako sa kaespada nga mahatid aron uban. Ninipanit-pason niya ang kanasuran, o sila pagdaharian niya sa baras na puthaw. O siya nagaliog sa puanan sa vino, sa kabangis sa kalibutod, sa Diyos ang makagagong. O sa iyang panahon, o sa iyang dapi-dapi, nahasulat kini ang ngalan hari sa mga hari, o diya Ginoo sa mga Ginoo. Kung nakita ko ang usa ka manulunda na nagatindog diha sa adlaw, ug masingit sa dakong tingog nga nagapamulong sa tanan nga kalamdaman, na nagalupat sa tunga-tunga sa langit. Umari ka mo, panatigon ka mo sa dakong palihapon sa Diyos, aron makakaon ka mo sa unod sa mga hari, o sa unod sa mga kapitan, o sa unod sa mga husgan nga mga tao, o sa unod sa mga kabayo, o sa mga nagakabayo kanila, o sa unod sa tanan nga mga tao, mga may kagawasan, o mga ulipon, mga may nagakuusab. Nakita ko ang mananap mga pintas, ubang mga hari sa Yuda, ug ang ilang mga kasundalohan nga nanatigon sa pagpakigubat, batok sa nagakabayo sa kabayo, ug batok sa iyang mga kasundalohan. Tinda pa ng mananap na mapintas, ubang kanya ang makakon nga manananda, nga nagbuhat sa mga ihanan sa atubangan niya, na tungod ni Ana ipasalaan niya ang mga ningdawat sa timaan. Sa mananak na mapintas sila nga nanasimba sa iyang larawan, ipanambok silang duha nga mga buhi sa linaw nga kalayo, na nagabilaap sa azufre. Ug nakita ko nga naaablihan ang langit ug ang niakaron. Usa ka kabayo nga maputi, ug siya nga nagakabayo. Nining mao ang ginangalan, makinumanon ug manginatuton. Ug sa pagkamataro nag-aubong ug nagkapangubat. Ug ang mga mata ingon sa siga sa kalayo ug daghan nga mga diadema sa ibabaw sa iyang ulo. Ug may nasulat nga usa kang ngalan nga walay bisan kinsa nga nakasabot, kun dili siya ragayon. Ug siya sinuloban sa usa ka panakton nga natina sa tugo. Ang iya
ngalan gitawag ang pulong sa Diyos ug ang mga kasundaluhan sa langit nagkasunod. Kanyang nga nagkabayo sa mga kabayo nga maputi, nga sinuoban sa lino nga manipis, maputi ug mahinlo. Ug sa iyang baba nagagula ang usa ka espada, nga mahait aron uban nilipanibason niya ang kanasuran. Sila pagaharian niya sa paras nga puthaw, ug siya nagkagiu sa pug-anan, sa vino sa kapangi sa kalikut-kut, sa Diyos ang makagagahom. Ug sa iyang panahon, ug sa iyang dapi-dapi, nga hasulat kini nga ngalan hari sa mga hari, uje Ginoo sa mga Ginoo. Ug nakita ko ang usa ka manulunda na nagatindog diha sa adlaw, ug nakasingit sa dakong tingo, nga nagapamulong sa tanan nga kalanggaman, nga nagalupad sa tunga-tunga sa langit, umari ka po. Panantigom ka mo sa dakong panihapon sa Diyos, aron makakaon ka mo sa unod sa mga hari, ug sa unod sa mga kapitan, ug sa unod sa mga kusgan nga mga tawo, ug sa unod sa mga kabayo, ug sa mga nakakapalo kanila, ug sa unod sa tanan nga mga tawo, mga pagkagawasan, mga ulipon, mga gagmay, ug mga daku-usab. Ug nakita ko ang manalangnak nga magpintas, ug ang mga hari sa yuta, ug ang ilang mga kasundalohan nga nagtigom sa pagpakigubat.